atong daykon, atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Umari ka o Hesus, ubani kami sa among pagpamalandong, pagbusog sa among kaugalingon, pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Revelasyon Kapitulo 22 versikulo 14. Bulahan kadtong mga nagsulob og limpyo kay makasulod sila agi sa ganghaan. Nagasulob og limpyo, unsa maning nagasulob limpyo kaning mga tao nga mga limpyo og kasing-kasing, limpyo og kalag, nagmalampuson, nagmadaugon, batok sa gira. Kining ato ang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Usaman kini ka panaw ug usab kini ka dakong gira, bakigbatok sa atong mga kaaway. Labi na gyud ang yawa, ang dautan nga espiritu nga kanunay gyud nga dili gyud na matulog. Wala na sila balay, wala na sila kwarto. Dili gyud na sila mga tulog, dili gyud na sila muhunong hantod maguba, hantod mansahan ang ato ang biste, ato ang sapot, hantod nga sa nga maraog kuan yaget na kaayo tatan-awon, baho na kaayo ta, anghit na kaayo tatan-awon atong baho. Ingana gusto nila nga maguba ang ato ang kalag, gusto nila nga maguba ang ato ang relasyon sa Ginoo. Mao na nga kung magmalampuson ta sa pagkig-away, pagkigpatok, atong mapildi ang yawa og malikayan gyud nato ang sala, isalikway nato ang Satanas, makasulod yun ta sa gingharian sa Dios. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoong Dios. Manaa kanimo, mao nga ang sala layo gyud kaayo. Daghan kayong salamat sa imong pagkainahan nga sulundon. Naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling inahan sa Dios, sigampo mo ako, usa ka makasasalang kabos. Aron ako maandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay ang Dios nong kabubuton. Daig ako kanimo langit nong amahan, gibalaan akong imong ngalan. Daghan kayong salamat sa imong gingharian, imong pagbuot mao'y matuman, ikaw nga akong kalanon Ginoo. Pasaylo ako, ingon nga ako mo pasaylo. Daghan kayong salamat nga giiway mo ako sa mga panulay. Buntugon ko kanunay mga kaaway, kay imo man ang gingharian ng gahunggang himaya hangtod sa kahangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga magagahom sa nga tanan, Dios nga amahan, Dios nga anak, Dios nga Espiritu Santo, sa ka Dios ugad pa sa sinugdan karon ug sa tanang panahon. Ug ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios.